udto ka na tong tanan. So karon di ay magkiriw na pud mi ni Loyloy. Bitaw guys, magtugbong mi ni Loyloy kay na ay gipadala ni Ate As. Daghan king salamat Ate no sa imong mga blessings na gi-share namo. Daghan king salamat from London na siya. So unya nagwarawara pa ni among mga silhig dani kay gipangkuha na mo mga kabwib nang ibili na ko dani si Princess kay basing mag-abot to ang nami gipaabot. Unya ako sa ning palitan tiwas ang iyang trabaho ni Loyloy kagabi para may uniform na pud sad intaw ni unya among mga kortina nagwarawara pa ni ay mga kwan among gipangkuhaan tanan kabwebs pegi pangkuha na mo wa pag hinluoy ang mga chilosi. So naadi ako'y bisita diri nga madam siyang naglaag-laag siya kay magsayaw man na sila ugma ni Loyloy sa fiesta unya kay abi man niya practice niya mulakaw sa ni Loyloy kay di man pwede og ako ra isa mulakaw. Unya na po din iyang trophy na siya trophy. Hello guys B. Guys, bang. Na bang? Hello guys. Agay. Unya kada kung duha. Bantay lang mo sa inyong trabaho unya. Na silang duha. So daghan kayong salamat pagdali na diya Loy. Daghan kayong salamat sa tanan. Ala princess. Waswasi sa tubig. Oh, ipanghayhay din kainit. Kapod ako mga kinusuhan ganina, ipako na ipawaswasan ni Princess. Tara wag waswas ha. Aguban do si ibang. Uban ka bang? Ha? Uban ka? Wala siya kay nagdalala daw ko bag. Try mag Dali ra kay udto da. kay tag brum-brum moy. Sakay og brom. Uban ana ali. Uban ka. Pato. Kay hangin pero kainit. Sakay man tag motor ka udto man. Ako na puding gamit ang jacket ni Ate from USA. Daghang kayong salamat Ate. Daghan na gid may magamit-gamit dili na jud may ka problema sa among mga pangsuluton no inani karong init nya lami sa ni siya pang init kay kana ang bugnaw humok bit jud ni kay nako nangandoy ko sa una dani abi nako og damgura karon mura jud damgura karon niabot na para bitong natay kuan nga sus kanindot bigana pero dili gid maabot sa tuang financial ba. Like sa kwan ipalit ko na lang sa kwan pero kung hinatag ako biyang mga sanina pakakuan lang ko sa mga sanina nga tarong ko ay hinatag si Loyloy po nagsulod po sa jacket wa niya lami ni nga bata kay di niya anamon ang dili niya asamon ang iyang jacket ba ang ako kawam ko lain jacket kani akong jacket kay ganahan po sa init-init kay bugnaw hangin man diri guys pero pag abot dito sa kana ang balingwan perting initan na so jacket ni kay mura na tagkaking dani bitaw no things God kayo nga nantay mga sulot grabe init na gid nag bawi ang ulana musad ning adtuo na mo kay humana ko abang-abang na lang mo kay na may napoy tagaan animan so aron pud na kanang aron pud na kuan mahatag na aron pud og maluto na oy charot bitaw no daghan pud kayong salamat Ate sa mga sa akong mga video simple video daghan jud kayong salamat no daghan kayong salamat sa tanan nga nag-support sa akong mga video daghan kayong salamat sa wala nag-skip ng ads daghan kayong salamat jud nang pasalamat ra ni amo pero sangko sa langit amo ang kalipay ani jud no kay kung way mo support nimo dili ka maka bisang di ka makasweldo
Inani pod nga basta munang salamat kaayo sa tanan jud namong mga vlogs tungod ra aning mga vlogs amo ang tungod aning mga vlogs murag damgura nga naabot namo ang mga abot ang butang nga dili ang ngayon namin pa abot no? Agoy palit ka saka ditong kainit saka ha ati yang aguban ko nun sa guban ko inaya lang po. A few moments later. Baliwan, kaya mo na dahil ipakas out ang padala ni ate. Guys, di ako ang nakash out ang kwarta. So ako na po na yung ipamalit. So daghan king salamat. Init kayo din sa syudad. Bitaw ni. Daghan king salamat nakuha na nako din ipamalit na po rin ako. Dire taon karon di kay ako naman nakuha ang kwarta so ato na dayon ni ipamalit daning dinhi na rin ko nagsud sa grocery gipang palit na rin ako mga sentral asin tuyo mga sangkap sa balay no nya wala ko diri nagpalit sa bugas kay mahal kay sila og bugas diri dito ko sa main gyud kay para makabrato-brato ra pud ta sa Alonso ko raninan palit sa bugas nanguan na po ko og gratis nagkuhan po ko kape kay ihatag na ko sa iyang mama ni Untim parisan ako iyahang bugas dani na po rin ta nagkaraw-karaw sa kuan grocery unya bis over lagi ta kay naa lagi na sounds basta mang grocery talag sargit grocery nga walay akuan sounds wala pag kanindot king jacket o ganan kay ko sa jacket so kay kuan kay sa nga tanan nibugnaw nga nindot kapalit at mga sabon guys dan ita so boys uberta kena kontra ni White
guys. 150. Oh, bugas. Ini ang sako sayang chow is 1,420. Ay, 1,450. So, magpalit tag duha ka sako. Duha ka hapsak-hapsak. Tara. Dahil mo na daan. Guys, maayong udto. So, nakaabot na di ay ni perting inisa dito sa ubos. Nakapalit ako duha ka hapsak ngayang chow. Daghan ging salamat din niya karon human mi karon man udto sa mi anak namo na ihatod. Unya pan abunda tagpan. Thank you. Salamat kaayo. Andi, ang uban di andi. Wa sa kuan to. Kutsilyo yung cakes na dito. Unya nagpalit ko rin kung sumpay na ko sa iya na iya sumpay na ko sa iya ni Luy-Luy gikaraw-karaw gabi. Kaya wala man siya na kuan para makuha na ginaa. Nagnindutan ang daghan kayong salamat ati as sa imong mga blessings na imong gi-share namo. Nya kaning pan gidaghan ko ni kay kanang bahin-bahinon ba. Ang need John Rocks. Daghan king salamat. Sana ni butang ni. Magic sarap. Sabi. Bitsin. Tuyo. Asin. Tagkatong sirang kilo sa asin. Duha ka kilo kay tagaan ko na nako siya. Akong ipaisa na iyahang bugas niya ihatod karon. Ano to be? Itipok na sa kuan. Kana ra. Da. Listo kini kung taraton eh. Unya dayon asungkan. Di i-plaster na. Plaster B. Yeah. Ay, peda. Sabi, bagay mo lang. Gatas. Oh, wow. Pakpak din si Prinsesang. Nga, sabon. Na naman tayo powder ng sabon ba? Ano lang akong ipalit. Niya, ako po ni ihatag niya. Ako ano? Kaning bugas. Gana naman siya samis. So akong palitan siya o isa ka busina. Isa katay. Dinti na pa. Tulor ka buo. Meaningful ng sinapa. Shampoo. Quick chow. Meron na ah. Ayun, isa ka tray nga itlog. Sabi. Anak ka dito. Yeah. Sa mani ah. Uy, Bombay o gahos. Bombay o gahos. Oh. Tarabi. Nga kay uwil na to. Na namatay uwil. Agoy. Palit na naman din ni o sudan. Dada utang ni. Paglungan sa di. Doon na kami? Tulong. Abrihat muna. Nga napalit po dayon ko og isda nga duha ka kilo to 40 ang kilo dani ni amo sa bahin-bahinon for 400. So daghan kayong salamat mura ni no. Daghan kayong salamat ati as sa imong mga blessings
na imong gi-share na mo. So, tuwa na po na yun yung batin-batin Mo na tanang napalit. Nya gipile ni Jay. Hi guys! Hi guys! Malong. Welcome back guys! Hi guys! Welcome to my vlog! Di na ni ikon na di. Ano mo? Pagbuwas ang plato, princess di. Tapos, ang kain mo yun. Ma, wala ka ba? Ma? Tulong ko abi sa bigas siya. Tapos, Wala ka ba? butang liin ako. Kantang gila ng meals. Ba't ang kutsilyo bide? Ha? Man. Daghan na pa, Bi. Ato bang bahino nila ba? Dito sa danay Jay di. Ha? Budong ka na dana? Biligay mo rin ang samis. Ikaw. Oh, pamani abi. Dito lang, Bi. Ano ba naman? Princess, oh. Princess. Kang auntie, dahil ko abi. Sila rambut niya yan. Itagaan ko natin yan. Isa na pa yun. Ay, Kana ka man siguro. Agoy, yan. Naunsa naman ko. Saan? Tadiya ma. Ha? Ma, dasol na ko ma. Gasulra lagi ka, Mama Mercy. so ito niya to di Auntie Marcy, guys. Ang isda na mo. Ikaw lang daan. Kay ihaw. Yeah. Te. Hala. Te. Blessing. Salamat sa blessing. Maraming salamat. Isa mi dyan te. Asan ni ma? Mama Usim. Asan? Ta. Ni Jay. Init. Iyo dali. Tisad ko. Tapos kinaka. Oh, kaysa. Turtam niyo to, te. Oh, nara. Amin si Mama Osing. La. Thank you. So, kanisad guys, si Uncle Budjon. So, ito. Alay, Jay! Kurang. Hi guys. Ang ibutang motor kay Ibi. Na, baka saan sila ni Jay? Oh, kena deh sih. Gane? Init sila ni Jay, pero di lang ikuan
Sila kay sa nagsagigang kay naay. Ito kay hangin diri sa bukid. Guys. Ito parang bukid. Ito tayo. Name mo bisita. Ayun! Kadagan ba? Ay, thank you. Sa mga donors. Anong isda? Ah, kite. Ingat, ikisanan guys. Tiyayang dali. Wala na di ba? Na, kay muna na luna. Karon guys, daghan king salamat. Amo ko na pong gipanghatag ang tagaan ako na pud sila sa pan og isda. Unya kini, ako na po ning ihatod, dili man ning ako tanan. Ako ning ihatod ang isa ang giablihan na sa mga bata. No. Unya akong nangapalitanan kani palit po din og sudan. Wa ko nagkuan datong palit pa ta ko karni pero kay napa may sudan makuan kana ang gamay-gamay lang kung makatugbong kung napoy makapangas talag sara man karni dire kasagara isda kay madang nga daot man o sige rag asin ay amo ginamos dire daghan isda i asin so kanira gid ang importante jud ang mga atong sangkap sa balay ba. So daghan de king salamat ati sa imong mga blessings na imong gi-share namo no. Ati as daghan jud king salamat kauban sa imo ang pamilya. God bless kay ninyong tanan diha. Ako ning ipares dana sa bugas paghatod. Unya kay naa may bugas na adyo na isda. Subutangan po na kog isda. Samis. Thank you daw na. Salamat. Oh. Si Kaykay. Apo ni Mother Earth. Unya. Tagaan po ni nato siya og. Ito may konsimulula dito loy. Mayong hapon so karon kay human naman mig paniud to ihatod na ni nako ang bugas. Unya ang pare sa bugas is isda. Nga na po din tay. Ihatag niya ng mga kiriw-kiriw. Mati orange sa kadami niya. Step. Ay mga pan at ihatag na niya. Tuad-to na tas daghan king salamat. Ana Lois. Kaadyo. Sure, jud ko kayo nga malipay ni siya. Tiguwa nga. Wala siya magdahom ba na yung blessings po di ay. Yung chow din akong gipalit. Kana siya is 1,450. Datong una na siya kay 1,516. Purog ni luros-luros gamay ang presyo sa bugas. Mayo naman lang na kay kana nga yang chow is lami siya kaunon jud maskin maglugaw-lugaw ra bitaw. Wala kay sudan lugaw tra nimo okay ra kay na siya. Nya kanang kuan nang dayon og gulay ba lami na kayo jud. Wa magdahom ang uban-uban siya yang wa man diya bata dana ko siya lula kana agoy di pa
Naana day mi diri sa iyang mama ni Untim. Kasama ko si Yayang. Pagpangayo ang paniud to. Agas ilang tubig. Ni kay para pistahay. Mga ayo mig paniud to. Oh. Amaris bunsoy. Ay nagkatulog si bunsot. Nasa nerba. Aman. Da! Sot. Good morning dia. Kalami ba ni bunsoy dani? Say sudan sot. Say sudan. Yan to. Limat nila na limat ka. Unsa ni pa? Unsa may mong naong kahuga ba na? Pintal? Nakawid ka na limat yung pagkuhan. Antara si bunsoy. Lami kayang ginhawa dani. Naniod to na mo? Unsay sudan? Balik ko 1/4 nga. Nang bansim ako. Bansim ito na. Pagkapinan sa kanang tag-as bito og sungo. Ah, Sa wasig. sa wasig. Sa wasig ra kong gitula. Ang duha kay 1/4 man. Duha unya na sa gabi na sa tulatulahon. Ah, na maayo. Pagituong. Na nalimot gyud ko. Kuha na to soy. Guys, naana day si mama ni Untim mo ni akong gugangan. Nya amo na to ihatag dayon ang gipahatag ni Ate Asno. Daghang kayong salamat ti. Nay blessings na ihatag ni Ate Asni mo. Salamat. So naara. Nagihatag ni Ate Asna. Daniloy. Ala wala nagiguno sa bugas. So wala so naay blessings nagihatag. Unya kay naa may bugas ato sa nangikuanan og isda kay ato ra pong gibahin-bahin Salamat kayo. kay Joy. naray naay isda ato nang paritan og bugas nya naapoy pan no dana sa nato ikuan nya nata gitagaan sa nako kay nagpalit man kog mga kuan so naghatag ko kag quick chow samis para na kay Kapi. nya naay bitsin Kay Og kanang asin. tungang gabi ito. o Plus ka kung asukan. dili. So daghan kayong salamat Atino sa imong mga gi-share na mong blessings. Daghan kayong salamat. Salamat. Ma'am As. Kay nay mga giveaways sa imong mga Mga blessings. blessing sa ako binaji. Naasawan yung team. Dagan salamat. Daghan sa kayong salamat day. Wa kuno niya damhangan na siya blessings. Wa ko nagdahong Nga. nga naad ko yung mga akong mga inampuan ba nga. Grasyahan ko Mao wa siya magdahom dana dako na biya kay nang kuan no. na kapinan mga Diri utangon ni nimo kay 17. mm, Nya didto kay 1450 ra na ang kuan sako ay ang isa man na isa ka ako isa pod imuha. napilan day ko
Iyaman ang request ni Madam. Yang request ni Ate As, ako ra nang gikuan. So, daghan kayong salamat. Sa iya ni Sunny Boy niya gikan mi dadto, naghatod mi dadto sa gipadala. So naglahos din mi kay duol ra diri sa akong ugangan. Unya nara mamuhagay og putiukan. Taga Balingasad. Nara niya to sa ning utangon. Na siya dugos. Kuan siya unsa gyud in English na niya? Honey. Tagbilan niya. Ha? 300 unya lami kuno ni siya kuan pod ni si ate from Singapore pabutangan niya og kuan kanang ahos og Bombay unya imo ibabad to dili na ni siya magkuan mura na siya tubig Ilulon mo dia. oh ako ni siyang ikuan dito sa lain May babaran aos di. May bisa ka inuman nga may aos. mura siya og tubig gani nga kuan kuno mo ni sa iya bana 50 na kapin iyang bana walay gibati testingan na to so testingan na nako musan niya ko ang i-content ugma pohon mo niya ko buhaton Bombay yan tamang tama kay nakoy napalitron nya nari yang asawa si Gigi anya mi kay hapon na dala tag suka guys para pista na ni unya dugos dayon hani na siya sani ato na me je ato na me putiukan magina pure Giluto kay. Putiukan pagkuha na na Daloy pangwag sili loy Pamot sili kanang guwang. soy pangwag sili loy soy ugma song Ha? ugma na Na. Karon na dayon. Wala lang yung buwak na yun ay. Agli kadagpas. Okay. Kaya nang napang. Pangdala ni Papa na. di man tumao Hello man. Oh, ang uban. bahala ka hello Kanang yung ana ba kanang. Kuan kay Joe. Oh, kana. Kuan man na Ano ano na kato. nakabalayo? Ha? Gani da. kuan Ano na Duha man na. Unya kini bagong tanom. Ikaw na dagan kit akong buwak na. yung buwak nahawan-hawan yung buwak Sagbutan sa pila tujoy. guys padulong nami muuli kay hapon na pod unya nanapod mi mga bring house suka kay barato ra magsuka dere daw dugos hani na siya nya si Bunsoy dinhi pa siya unya pa daw kuno siya basi mo kalaag ni siya unya Bakler ko niya hapon. ha baklay ra kuno siya unya hapon Nakabringas mo sa bating shoot. Ang na si Bunsoy sa sili pangla sa ta nga siya sili kay ato isili sa lakaw na ato dito ka ako na like. ay Kuwasan kanding. ato sili sa simod na tong tabian Dili. Ako na kung kanding kay toro sa sapa. Unya ipadul ko lang. Paglungag pamangkos panyapon. So daghan day kayong salamat. Adto Ngit-ngit ka naman na magadto dito. Naman ako cellphone. teleponan niya. Mag-iwag man siya pag Naadto na mi. Salamat. salamat Joy sa imong mga blessing. Salamat. Ni Lord Jesus. Lord Jesus ani na mi ma? Oh, sige. Sot. Ani na mi. Ani ang duha. Mahal kay